Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ikaw ang tinugdan ni ining tanan, kaluwas sa kagawasan, imong giampusan. Tungod kay gimahal mo man ako, Ginoo, ang tanan wa ko iksapayan. Matukat kalalong sa gugma mo, dili ko kabayran ang tanang gibuhat mo. Sa akong kinabuhi, akong nasinati, kalipay katagbawan, nabatining dughan. Sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Jesucristo, kamanan ka sa tanan. Kaayo mo o paghigugma mo, ipasindati mo kanako. Angayan ka ug tapos ka sa tanang pagsimba. Dili ko matukat kalalong sa gugma mo, dili ko kabayran ang tanang gibuhat mo. Sa akong kinabuhi, akong nasinati, kalipay katagbawan, nabatining dughan. Ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Jesucristo, kamanan ka sa tanan. Kaayo mo o paghigugma mo, ipasindati mo kanako. Angayan ka ug tapos ka sa tanang pagsimba.
takos ka sa tanang pagsimba. Angayan ka ug takos ka sa tanang pagsimba. Maayong buntag kaninyong tanan, mapasalamaton kita sa tong Ginoo sa kanunay niya nga pagtugot kanato bisan sa jutay lang nga panahon. Salamat usab sa inyong paggahin ug hamubo nga oras uban kanako ug hinaot nga makatabang kining atong pagtuon alang sa dugang nga kahibalo mahitungod sa balaang kasulatan. Sa gihapon kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa itong pagtuon karon, aniya kita sa libro sa Daang Tugon, sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 12 ngadto sa 32. Unsa man ang kahimuan ug importansya sa presensya sa balaang espiritu diha ug sulod sa atong mga kinabuhi. Basin mo ingon mo, kinsa si ikana si Joel? Nasayod ko nga aduna padaghan nga mga magtotoo nga wala masuhito niining libro sa Joel o mahitungod ni Propeta Joel. Kini si Propeta Joel gitawag kini siya nga minor o minor o gamay nga propeta tungod kay hamubo lang kining iyang libro. Tulo lang ang sulod nga kapitulo sa iyang libro sa Daang Tugon. Dili sama sa mga libro sa Isaiah, Jeremiah or Ezekiel ug uban pa nga mga libro nga gitawag kini sila nga mga major prophets. Tungod usab kay taas-taas og bagaon ang ilang mga sulat, daghan og mga kapitulo. Basahan niyo kining libro sa Joel kay mubo lang kini. Apan magpahinumdum ko nga dili nato basahon ang tibok nato nga teksto dinhi kay limited lang ang atong panahon dinhi. Di minuto kining akong pagsulti dinhi, okay? Joel chapter 2. So, una sa tanan, kini si Propeta Joel, gikan kini siya sa tribo ni Reuben, maguwang nga igsuon ni Joseph, nga anak pod ni Jacob. Ug ang trabaho ug lugar ni Joel ingon nga propeta, gikatuohan nga nakasentro ug namuhat kini siya sa Jerusalem sa dapit sa Judea before the time of Jesus pa kini, okay? So adunay pipila ka mga bersikulo dinhi sa atong teksto karon sa Joel kapitulo 2 nga ato usab kini nga mabasa ug nga gikutlo kini ni Apostol Pedro dito sa bag-ong tugon sa libro sa mga buhat kapitulo 2. Ug dito sa mga buhat kapitulo 2 naghisgot didto nga human nga mikayab si Ginoong Hesus ngadto sa langit kahiusa ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus didto sa upper room sa Jerusalem hangtod nga mikunsa didto ang balaang espiritu nga gisaad usab ni Ginoong Hesus ug nga mao ang gitawag nga Pentecost. Ug kung imong basahon ang mga buhat kapitulo 2, mabasa nimo dito nga nagwali si Apostol Pedro ngadto sa mga tawo nga nagkaguliyang sa maong panghitabo sa Pentecostes. O gigamit ni Apostol Pedro o iyang gikutlo ang pipila ka mga bersikulo dinhi sa Joel kapitulo 2 alang sa pagpahinumdom sa mga tawo nga ang maong panghitabo sa Pentecostes gitagna ng daan ni Propeta Joel. Bisan tuod nga hamubo og nipis lang kining sulat ni Propeta Joel apan ang iyang mensahe dinhi importante nga atong masayran ug masabtan. Apan una sa tanan, ang kahimtang sa nasod sa Israel niining panahon ni Propeta Joel ug nga ang dapit sa Judea anaa sila niining tungura sa kasinatian sa dakong katalagman sa kalisod sa ilang panginabuhi ug kahimtang ug mga kaguliyang tungod ug human sa hampak sa Dios pinaagi sa mga dulon, mga dagkong kapan nga milamoy sa ilang mga tanom ug mga panginabuhi ug nga sa gihapon gitugutan sa Dios ang maong panghitabo o kahimtang nila tungod sa ilang paglapas sa sugo sa Dios, agi og silot ba. Ug mao nga
pinaagi sa baba ni Propeta Joel, nagsulti ang Dios ngadto kanila nga maghinulsol sila sa ilang mga sala ug mobalik sila sa pag-alagad sa tinud-anay jud sa tibuok nilang kasing-kasing, kay hinahot pa di ay nga maluoy ang Dios nila ug nga luwason sila gikan sa maong kalisod. Ug kinahanglan nga magpaubos sila atubang sa Dios nga balaan ug gision nila ang ilang mahugaw nga kasing-kasing mismo, dili ang ilang mga bisti o sapot. Sugod sa bersikulo 12 atong basahon kini. Nagingon, bisan pa ngani karon nagaingon si Jehova, bumalik kamo kanako, uban ang bugos ninyong kasing-kasing, ug uban ang pagpuasa, ug uban ang paghilak, ug uban ang pagbalata. Bersikulo 13. Og gision ninyo ang inyong mga kasing-kasing, ug dili ang inyong mga sapot. Og bumalik kamo kang Jehova nga inyong Dios, kay siya napuno sa grasya ug maluluyon, mahinay sa kasuko ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot, ug nakapabasol kaniya ang dautan. So, og kung unsa man gani kining paghukom o pagsilot sa Dios alang sa mga Israelitas niya nang higayuna sa ilang paglapas, ang mensahe ni Propeta Joel alang kanila mao ang paghinulsol sa ilang mga sala. Og nga matod pa ni Propeta Joel, kinahanglan nga ang pagpangayo og pasaylo kinasing-kasing gayod, tinuod og tiunay nga paghinulsol. Ug diha sa ilang pagbangutan batok sa sala, sukway sa ilang naandan o ritual ba nga kada buhat nila og sala, tuan na pod, maghalad na pod sila og sinunog nga halad, ug dili gani maghalad og sinunog nga halad, tuan na pod, magpahid na pod og magpahid sila og abo, magligid-ligid sila sa daghang abo. Apan matod pa ni Propeta Joel nga walay kahimuan bisan na ang paggisi-gisi sa ilang mga sapot o bisti. Sa daang tugon, paminaw. Alang sa mga Hudyo, alang sa ilang pagpakita nga naghinulsol sila o nagbangutan sila sa ilang mga sala, mugamit sila og mga abo or ashes sa English. Mulingkod og muhigda sila sa daghang abo, ja magligid-ligid sa abo og ipahid kini nila sa ilang mga ulo o sa tibok nilang lawas, ja wisikan pa jud nila og abo ang ilang pagkaon og apil na ang ilang ilimnon. Ug human niana ilang gisi-gision ang ilang mga sapot o bisti ug mao kana ang ilang naandan nga ritual o seremonya sa paghinulsol. Ja, human ana, balik na pod sila sa daang gawi. Ang pagbuhat sa ritual, dili ka na tinuod, tiunay nga paghinulsol. Di ba panahon sa Semana Santa, magpahid og abo ang mga tao sa ilang mga agtang kay kuno, nagbangutan sila sa ilang mga sala kay namatay na pod kuno si Jesus. Tuan na pod ibabaw sa cross nagdupa. Pinaagi sa pagpasundayag nga napahiran sila sa abo, naghinulsol kuno sila sa ilang mga sala sa panahon sa Semana Santa lamang. Ang pangutana, nganong sa panahon raman sa Semana Santa magbangutan o maghinulsol sa ilang mga sala? Apan matod pa ni Propeta Joel, nga walay kahimuan ang paggisi sa ilang mga sapot alang sa paghinulsol, ug walay kahimuan ang paghugaw-hugaw sa ilang mga lawas pinaagi sa pagpahid ug sa pagligid-ligid sa abog alang sa paghinulsol. Kay ang abo sa agtang o sa lawas mawagtang raman ka na god og dali ug muubog ka sa suba o sa dagat, di ba? Pila ra ba paghilamos? Ja human tua balik na pud sa isang kabit. Balik na pod og pangawat og manok sa silingan. But pasabot nga walay kahimuan ang magpabunal. Ang walay kahimuan ang magpinitensya alang sa kapasayloanan sa sala. Kinahanglan nga ang kasing-kasing jud mismo nga anaa sa sulod maoy kinahanglan nga gision diha sa espiritu aron nga kaluy-an sa Dios nga balaan. Again, bersikulo 13 nagingon, og gision ninyo ang inyong kasing-kasing og dili ang inyong mga sapot. Tear
your heart and not your garments. Ang pulong gision sa versikulo 13, buot pasabot nga samaran ang ilang mga kasing-kasing pinaagi sa tiunay nga pagbasol o kagulan jud nila sa hilabihan o talikdan nila ang pagbuhat sa sala sa tiunay nga paginulsol diha sa tibok espiritu ug kalag. Ang Diyos otoridad, aduna siya kagahom nga walay tao nga makadikta niya. Ang Diyos walay utang sa tao. Ang tao, ikaw ug ako, ang utangan sa Diyos. Diya ang tao ra ba kay walay puangod kay sige lang og pangayo sa Diyos apan wala siya gugma sa Diyos. Ang tao baga og naong at tubangan sa Diyos. Apan sa diha makita sa Diyos ang paghinulsol nato nga tiunay jud. Ang Diyos andam nga mudawat og mopasaylo nato kay ang Diyos napuno sa grasya ug maluluyon, mahinay sa kasuko ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot. Ang pangutana, nganong dili man nato hatagan og panahon ang Ginoo? Ug mao nga ang mensahe sa Dios alang sa mga Israelitas sa diha nga maginulsol sila sa ilang mga sala sa tiunay gayod ug mobalik sila sa pag-alagad sa Dios nga balaan ug mobalik sila sa pagsunod sa mga sugo ug mando sa Dios. Ang Dios mismo ang nagsaad pinaagi kang propeta Joel nga ibubo sa Dios ang iyang espiritu ngadto sa ilang henerasyon ug alang sa tanang tao. Nagiyon ang Diyos sa versikulo 28, ug unya mahitabo sa ulahi, nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod, ug ang inyong mga anak nga babay, ug ang inyong mga anak nga lalaki, managpanagna, ang inyong mga taong tigulang, managdamgo sa mga damgo, ang inyong mga batanong lalaki, makakita sa mga pananawon. Versikulo 29, ug ingon man usab, ibabaw sa mga sulugoon nga lalaki, ug ibabaw sa mga sulugoon nga babay, ni adtong mga adlawa igabubo ko ang akong espiritu. Kini nga saad sa Dios pinaagi sa panagna ni propeta Joel, nagpamatuod lang kini sa hugot gayod nga relasyon ug gugma sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan sa mga Israelitas, ug nga sukad sa sinugdan nakigistorya na ang Dios diha kanila pinaagi sa mga panagna ug damgo ug mga pananawon. Ato ka na mabasa sa libro sa Numbers chapter 12 verse 6. Ug nasinati usab kini sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus human sa Pentecost. Ug hangtod na sa ilang pagpamuhat, hangtod kang Apostol Pablo ug uban pa kanila sa bag-ong tugon. Apan wala mohunong sa bag-ong tugon kining panagna ni propeta Joel. Tungod kay hangtod karon naglihok gihapon ang espiritu sa Dios sa iyang mga anak. Ang bersikulo 28 nagingon, ug unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod, all flesh, all people, all ages. Sa diha nga ang tanang unod nga midawat kang Kristo Jesus ingon nga Ginoo ug manuluwas sa ilang mga kinabuhi uban sa gahom ug lihok sa balaang espiritu, ang Dios usab makig-istorya sa iyang mga anak pinaagi usab sa mga panagna ug mga damgo ug mga pananawon. Apan kining pulong managpanagna o prophesy sa English, dili kini buot pasabot nga puro lang specific nga tagna-tagna. Okay? Ang panagna buot pasabot nga pagsulti o pagsugid sa mensahe nga gikan sa Dios. Pero kana nga mensahe dili puro kadaot o katalagman o makalilisa nga mensahe. Ang panagna o prophecy pwedeng makuha nato kini sa kini nga mensahe sa Dios gikan sa simple lang nga wali baka kana o Bible study o devotional time ba hinuon, mensahe nga hinatag sa Dios mao kanang prophecy o panagna. Kay ang kasagaran man gud nga naanas utok sa tao nga ang panagna kanang naay tao nga magsinggit-singgit ba og mangugat agli og nga nagwali ja makuyawan bitaw ta kay kuno naay silot o kadaot o katalagman nga moabot, puro kadaot o kalisang ang mensahe. Busa dili tanan nga magsinggit-singgit sa pulpito nga isog nga nagdala og mensahe nga gikan sa Dios.
Kay nga naman, kay ang balaang espiritu sa Dios malumo og hipno. Again, sama sa atong gitunan sa ning labay nga higayon, atong hinumduman nga ang pulong espiritu sa Hebrehanon nga maoy lingwahe nga gigamit sa daang tugon, kinahanglan nga gamiton pud nato sa paghubad sa konteksto sa maong lingwahe dinhi sa libro ni Joel. So ang pulong espiritu dinhi but pasabot hangin o gininhawa o kalayo. So base din sa mensahe sa Dios pinagi sa panagda ni Propeta Joel nga ang iyang gisulti atubangan sa mga Israelita sa Jerusalem ug ang wali usab ni Apostol Pedro didto sa upper room sa Jerusalem nga atong mabasa sa libro sa mga buhat kapitulo 2 nga ang kasinatian sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus dito sa upper room sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecost nagpamatuod gayod nga ang espiritu usa ka langitnon gayod nga persona. Ug ang espiritu sa Dios sa sinugdan ug sa daang tugon maura usab ang espiritu sa bag-ong tugon ug sa katapusang mga adlaw. The same Holy Spirit from yesterday, today, and forever. Og ang pagbubo sa Espiritu sa Dios walay limitasyon og walay gipili kung kinsa ang makadawat sa Espiritu sa Dios. Og ang pagsulti sa laing mga pinulungan sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus dito sa upper room sa Jerusalem nagpasabot nga ang balaang espiritu available sa tanan nga mga nasod, sa tanang lingwahe, sa tanang unod. Kanila nga midawat og mituo og nag-alagad og nagsimba lamang sa usa ka buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Kining gasa sa Dios nga mao ang pagbubo sa balaang espiritu una sa tanan alang lamang unta kini sa mga Hudyo. Apan kay wala man ilha si Ginoong Hesus sa mga Hudyo ingon nga ilang Mesiyas o manluluwas, gitugutan sa Ginoo nga maapil og makaambit sa kaluwasan ang mga hintil. Sama kanato nga midawat og mituo kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti atubangan sa mga Hudyo nga wala mo dawat niya. Nagingon siya sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 10 bersikulo 16, ingon siya, og ako adunay uban nga mga karnero nga wala nining turila buot pasabot kita nga mga hintil nga kinahanglan usab nga ako silang pagadadon og magapatalinghog sila sa akong tingog og sila mahimong usa ka panon og usa ka magbalantay. Ang kaluwasan pinaagi sa gugma ni Ginoong Hesus ug ang trabaho sa balaang espiritu available sa tanang unod nga modawat og mahigugma sa Dios nga balaan. Matud pa ni Apostol Pedro dito sa libro sa mga buhat kapitulo 2 nga natuman kining panagna ni Propeta Joel sa adlaw sa Pentecostes. Apan kadto nga adlaw sa Pentecostes sinugdanan lang kadto sa pagkabot sa mga dili Hudyo o sa mga hintil sama kanato aron nga makaambit kita sa kaluwasan o sa gasa sa balaang espiritu sama sa panagna ni Propeta Joel nga nagingon ang Dios sa bersikulo 28 ug unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod to all flesh, all people, all ages. Apil na kita. Mga igsoon ko gigala, nagsaad ang Dios sa pagpaambit sa iyang presensya sa sulod sa kinabuhi sa tao pinaagi sa iyang espiritu sa dihang dawaton nato og pasudlon nato ang sa atong mga kasing-kasing sige ng Hesukristo ingon nga atong Ginoo ug manluluwas. Ug humandayon ang balaang espiritu mosulod sa atong mga kinabuhi ug makabaton usab kita sa nagkalain-lain nga mga gasa gikan sa balaang espiritu. Ingon nga pahalipay ug timailhan sa iyang presensya sulod sa atong mga kinabuhi. Again, matud pa ni Propeta Joel sa daang tugon pa kini, okay? Before the time of Jesus nga ingon siya, wala na kahimuan, bisa na ang paggisi-gisi sa mga sapot o biste, o bisa na ang pagpahid o pagligid-ligid sa abo diha sa paghinulsol. Buot pasabot nga wala na kahimuan ang pagbuhat sa mga naandan nga rituals aron nga mapasaylo ta sa atong mga sala. Ang atong kasing-kasing mismo, maoy atong gisi-gision.
pinaagi sa tiunay nga paghinulsol ug nga matud pa ni Propeta Joel sa bersikulo 32. Ingon siya, bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova, pagaluwason. Whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ato usab ka na nga mabasa sa libro sa Buhat Kapitulo 2, bersikulo 21. Kinsa man ka na nga Lord, walay lain si Ginoong Hesukristo ka na. Og si Ginoong Hesus mismo, nagsulti siya sa wala pa mabugto ang iyang gininhawa dito sa krus sa Kalbaryo. Nagingon si Ginoong Hesus, "It is finished." Hingpit na. Ato ka na mabasa sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 19, bersikulo 30. Buot pasabot nga pinaagi sa makauulaw og madugo nga kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo ang tanang rituals og seremonyas sa paghalad sa mga Hudyo alang sa kapasayloanan sila mga sala. Wala na'y kahimuan, wala na'y gamit tungod kay siya, si Ginoong Hesus, ang iyang kamatayon, ang iyang paghalad sa kinabuhi, maoy nagpaundang, nagsarado o gituldukan na ang tanang buhat sa rituals ug seremonyas. Busa, unsa pa man ang imong gihulat igsoon kog higala. Dawata na si Ginoong Hesukristo ingon nga imong Ginoo og manuluwas og imbes nga magbuhat ka sa mga rituals hinunua, igugol ang imong oras og panahon diha sa pagpakig-istorya kang Ginoong Hesus lamang. Bisan asa ka pa nga dapit ug bisan kanus pa nga adlaw o oras o higayon, ayaw paglangan igsuon kog higal aron nga masinati nimo ang presensya sa balang espiritu diha sa imong kinabuhi ug nga dili gayud ikaw magmahay. Magampo kita. Amahan nga langit noon sa ngalan sa bugto nimong anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat sa kaluwasan. Giilan namo ang among pagkamalapason ug ang among kapakyasan sa paghatag og insaktong panahon diha sa pagpakigsandurot sa imong presensya. Pasayloa kami sa among mga sala. Balaang Espiritu, sumulod ka sa among mga kasing-kasing aron sa paggiya ka namo sa tanang lakang ug plano sa among mga kinabuhi. Ug tabangi usab kadto sila nga nalisdan sa pagdawat sa kamatuoran ug lamdagi ang ilang mga salabutan aron nga masinati usab nila ang imong presensya. Salamat sa dako nimong gugma alang kanamo ug ikaw lamang ang angayan nga simbahon, yukbuan ug daygon sa tanang yugto sa among mga kinabuhi. Dalaygon na imong ngalan Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang ang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Upo sa Dirliti. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi ang ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito na Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim
in the light of His glory and grace. Jesus.